Asa payag ali dong? Ay, naman na. Ano te? Oh. Oh, te dito. Oh. Ito. No. Kanang nakablog sa nina. Ginoo. Isa na uban. Kabutin sana. Ay pag-live yung mata ka dito. Ano ato ako ni Teriao, tulungan mo Teriao, wala live. Ay, ako nga. Ako pinod. Ano ba ni? Live. Live to sa siya. No, live. Naluyo. Naluyo. Good evening to all. Live video. Live. Pas. I-vlog kay Aaron. Viral tag ban. Hey Joe. Joe. Naga termis suba, mau rin kuha. Suba sa laring dodo. Oh. Palit ang binlod. Hay mga kaunggok. Kapalit ang binlod. Istorya mo arong. Ayan, istorya na po rin. Istorya mo yan. Ikaw. Pag-edit na. Oh, yes, sir. Ay, kalimut mo, mangalan si Bayot. Dandimuran. Oh, yung kabular. Ay, kalimut dong. Gusto ko de Leon. Ronald Valdez. Miguel Santiago. Ronald. Oh. Ang isda. Minyo daw. Ikaw pa na. Ate. Ngayong gabi eh. Ang sulag kuha. Gabi isa tanan. Naghan sulag kuha. Dagan isda o. Lagi. Oo, dagan kuha. Portugada ko. Nibalik pa ko kay nangupat ay susuin ka kalakaw. Nakalakaw na taas dito kami. Oh, kumain. Eh. Paliton niya mo nito. Dili ko nakabalot na isda din. Nyo ay tanan tay. Nyo ay tanan. Ito ba ito sa bono? Lambot ba? Wala ay. Para magbutol ka. Ito naghan na eh. Ngita jud pag lang imo padaoto ng isda. Dami. Ana magni sa una sa paglayo. Kaysa mad Ito eh. Vlog ka daw. Dami isda eh. Magwapa po may makuha. May gabi isa tanan. Dami slag kuha vlog. Dami slag kuha o. Isda. Yung si. Kita kung di ka masalo. Please follow and subscribe. Like and share. Like and subscribe. Dami isda o.
Ano ba kaya nag-standard pa sila dahil? Sorry. Nairing. Ming? Sa tiyan ni Ming. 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 Hi guys! Guys, vlog, welcome mo guys! Okay. Guys! Intro! Okay, wala isda. Wala isda. May natuloy. Wala, problema na nila sila mga guys. Say kuha, daraan say kuha. No! Say kuha, say Shout out, kuha. shout out. Ano yung isda eh? Shout Ito, out! grabe yung binas. Wow, grabe binas. Shout out! Shout out sa vlog. Oh. Yan na mo. Shout out kay binas kini mga bataan niyo. No, nakikuha ilang buko to. Shout out! Ang taon. Chocolate! Oh, nagbilang Kadiri si. kino! Itabang ko tayo tangkir. Binas ilang buko, kailangan na tuloy. Shout out! Pakita mo nang Oh, pagkita lagi mo, binas. Oh. Oh, dahan kayo kuha ning mga bataan niyo. Mga binas kay pukot. Dada ko gisi eh. Oh. Ah, bulit. Mas may sigarilyo na. Grabe ka na kuha. Wow. Ginakulatan na pagana. Ay. Wala pa. Dahan nagkuha oh. Tuloy ni malangsi. Tuloy mo lang si. Tuloy malangsi sagol. Oh. Diba na eh, nabay isa. Bulit malangsi. Sa mga upaw. Sa mga upaw. Malangsi oh. Che! Malangsi oh. Ha? Tingala ka. Kapano tamo. Huwag kayo na magabok ng mga. Wow, malangsi. Nagkala nga. Malangsi. Magkano magabok ng bukol ng mga bagko mo ito katapusan. Takot mo na nato ito na bagko mo ito yan. Oh! Kami ko na. Di sa puto eh. Oh. Malangsi oh. Isa na kung gusto. Kana lagi dah terima na dia oi cibi kayo. Ilang kilo sa malangsi oh? Sita. Ako ka ito lagi. Malang ko sunod. Palit ang gusto. Tapos dolo. Ikaw mas dolo. Anong isdo? Oh. Bebe. Berarti yung mga. Bentay itu rumah. Bentay itu. Ini kamera lagi. Ngay ngilaw ka? Nasa yun no. Ha? Sa Japan Guys, dito ko na yan. Dole. Guys, so, kulit ang kulit ang nangyay. Follow ko ninyo ah. Dito ka, guwapo ka. Di follow. Paano ko ano? Ano din? Ah, udah. Muli na. Lah, nagkuha oy. Nagalang isda? Tayo. Wow, 1 million likes.
Ano ito rin, maybe? Ano? Ano? Ano eh? Di mo makita gabi eh. Dito ba? Kita na oy. Ha? Kita. Payagan? Tuloy tuloy ni. Bro! Kami, bye-bye. Hitit mo lagi. Ano? Nawala natin. Taon. Dara sa dong. Ah, okay. Buha ka mo to.